Gipay ba ni Provincial Gender and Development Officer Hedda Largo nga ipasaka karong adlawa sa duha ka mga estudyante nga mireklamo nga gidagmalan sila maestro sa Basak Elementary School sa lungsod sa Badyan. Sumbong kalapasan sa Republic Act number 7610 kon anti-child abuse law ang isang at batok ang Jefferson Gornes, grade 6 teacher sa maong tunghaan. Uban silang inahan midangop kagahapon ng mga bata sa Provincial Council for the Welfare of Children. Kasamtangang gipaubos karon ng mga bata sa medical ug psychological test. Well, definitely gamay naman siya tayo makita pero at least ipanala ko kagahapon mo na apaman to. That's for the provincial prosecutor to decide on kung doon na ba'y pumapasi or not. Gitambagan sab sa Kapitolyo ang mga reklamante nga unang ipasaka ang sumbong kriminal o gisunod na lang pagpasaka o kasong administratiba at ubangan sa Ombudsman o sa Department of Education. The administrative case of mo decide ang ginikanan o ang mga bata, mo follow na to siya. Gitunan sab karon sa PCWC kung unsaon pagtabang sa lain pang walo ka mga estudyante nga nakaangkon o sabog pagpanagmal gikan sa maestro. Pwede na po isunod. Kaning laguna, kaning animan diri, so iuna na to. Now, kung mo tapang na ganyan si buong provincial government, true and true na na, wala na naiatra. King Perez, New Star! Dili na ihatod sa ilang balay ang financial aid sa mga bedridden nga senior citizens. Mahimo na kini nga italukat sa lain gamit ang usa ka special power of attorney. Leslie Caminado Vistil, sige limi. Di na ihatod sa tagsa-tag sa kapaniwalay ang mga financial assistance alang sa mga bedridden ng mga senior citizens. Matod pa sa Pangulo sa Office of the Senior Citizens Affairs nga si Rolando Liaguno na kadawat sa reklamo gikan sa mga gitahasan sa pagatod sa financial assistance nga layo ug langay kaayo ang pag-apod-apod niini ngadto sa tagsa-tag sa nila kapaniwalay. Iyang giauhag na magpahimo na lang og special power of attorney ang mga dili na personal nga makakolekta sa ilang financial aid. Has a lot of problem really for the disbursing of this. Look, would you believe, especially in mountain barangays, that you have to travel 2 or 3 kilometers away to deliver one bid reading in your season? So we have to acknowledge and consider representatives or representations from bedridden senior citizens. Samtang gihatagan usab og 15 kaadlaw sa pagkubra ang mga senior citizens nga wala pa makakuha silang financial assistance niadtong Sabado. Mahimo nila kining kuhaon sa buhatan sa City Treasurer's Office. After 15 working days, we failed again, no more. The financial assistance or the money intended for that particular senior citizen shall be reverted back to the general fund and their financial assistance is deemed completed. Giklaro sa Milyaguno nga kadto lang na rehistro nga butanti sa Dakbayan hangtod sa tuig 2010 ang ilang hatagan. Tuyo nila nga likayan ang pagdagsa sa mga magparehistro sa Dakbayan tungod lang sa financial aid. Do we really have to determine the residency of a senior citizen in the city of Cebu? Because if we don't do that, particularly all people, senior citizens from the different cities and municipalities, will flock to the city and what happened? The city government will run bankrupt. Leslie Caminado Vistil, News 5. Naglaraw ang gobernador sa Cebu nga maapuran og satellite phone ang kalungsuran sa lalawigan. Magamit kini sa Kapitolyo panahon sa mga katalagman. King Perez, sugin limi. Nibisita ang mga sakop sa smart communication sa Kapitolyo kaganihang buntag aron i-demonstrate ang bagong produkto nga satellite phone. Nasayran nga dakong tabang ang maong telepono atol sa pagkadaot sa sistema sa komunikasyon panahon sa mga katalagman sama ni adtong bagyong Yolanda. Sa kantidad nga 38,500 pesos, mahimo na mapalit ang maong kahimanan. Kini adunay duha ka klase. Ang XT model nga usa ka mobile unit, ang sa laing model mahimo nimong magamit ang imong high-end nga smartphone pinaagi sa pag-insert niini sa sat sleeve model. Ma-available kini sa publiko karon pang Pebrero 20. So we're quickly doing this as much as possible because we don't know really when emergency will strike. So we're still waiting. They can send the offer. We have to still discuss it with the board.
But I think in principle, there is, we really know or we really feel that there is a need to get this kind of technology. For instance, in Yolanda, when we went to Bantayan, Smart was lent us a satellite phone and contact kita rin sa mainland. Nagplano si Governor Junjun Davide ng mahatagan ng tanang lokal nga kagamhanan sa probinsya sa Subo. Mas maigod na kung 10 pounds na ano, kay, you know, emergency man, so can never tell ba which side of the province may go. King Perez, News 5! Usa ka pulis gireklamo nga na nukmag og waiter sulod sa usa ka bar. Ray Pasaporte, Suginlimi. Naalarma ang kapulisan kagabi human sa gikataho na adunay nahitabong sumbagay sulod sa Dark Planet Disco Bar sa Dalan Pidil Rosario Extension, Dakbayan sa Subo. Gisukmag ang waiter sa bar sa usa ka pulis nga nailang si P1 Joseph Tabutabo, kinsa naasahin sa Traffic Patrol Group kung TPG. Si Tabutabo nag-inom sud sa bar, kuyog ang mga higala ni ini. Out ko sa Rosario, sir. Karon kay wala ko tuyo, sir. Wala tagat ang baso, sir. Yung ko, boss, sorry kayo ko sa kayo. Man, wala ko tuyo, boss. Iya mo kong gira, sir. Iya na niya, iya mo kong sumbang yung tiyan ba. Gusto kayo. Wato ni. Iyon, sir. Di may mo, ilisan niyo. Ay, natagat mo sa itong kuhan. Nagkao niya. Gidala sa may responding ng mga pulis si Tabutabo ngad ko sa Parian Police Station. Sud sa police station, gihangyo ni Tabutabo ang iyang gisukmang nga di na lang mo reklamo. Sa okra ako di komunikasyon sa kagalingon. Ipablakoyan ako siya, kapirmahon ako ang pulis, kinahingan na sa liquor test. Nakadesisyon ang biktima nga dili na lang mupasaka og reklamo kang P1 Tabutabo apan sukwahi kini sa management sa bar. Supervisor, baruga na mo ang amuang kuhan kay ngano kung dili na mo patag mo ng tao mag-ilan na magabusar, kami po imahogog ka ng baliwalaon lang po nila. Magsalig sila kay porkit na sila sa gobyerno, yan ang kinangangan, baruga na mo ang baruga na ko ang trabaho. Kung unsay kuhan sa establishment. Disabilisyon niya, kuniya kung i-dakop siya sa City Ordinance 1929, Galkinit. Muning itanggong natin siya kay arrested man. Ipindi na sa kumplinan kung pagkaong ma, ito sa kailang additional na ipa-file ang ini. Pagkakita mo, ito ka lang ang isang kwan. Totoo lang sa Dark Planet. So, okay naman, sito lang ba? Wala lang, bayad naman itanan ito. Andam at ubangon ni P1 Tabutabo sa investigasyon nga himuon sa iyang mga labaw. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka lalaki nga mitiun sa usa ka pulis sa iyang dala nga almas na hadlok nga mapusilan og daling ni surrender. Ang iyang almas nga dala usa ra ka toy gun. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagkagubot kagahapon ng mataw din sa Dancolon, human na ningunog armas sa iyang gikalalis, si Manuel Sumalinog, 51 anyos, na taga barangay Dulo, Fatima. Wapasuda sa Moses Sumalinog tungod sa gitakit ini nga armas. Daling gialarma sa kapulisan ng sospek ug unang nakaresponde sa lugar, si PO3 Jeremias Jeromo. Midagan doon ining backshop si Sumalinog. Din hina, dungang nagbinimutay sa ilang armas ang sospek ug ang pulis. Apan karit lang nagilabay ug gitamakan sa sospek ang iyang pusil ug misingit na duwaan ng kini. Gusto biya ko tatirahan, wala may kaya nakapugong pa ko. Nakuwagi ka ni Sumalinog, kining binandol ng mga play money na gisood sa usa ka medyas. Usa ka pakete sa gituang siya buusam ang nakuwagikan sa usa sa mga pitaka sa sospek. Nagtuong kapulisan, nasakop sa budul-budul gang si Sumalinog. Kung salig ka na ko, ma'am, para masalig sa kunin mo, ibilin ko ng kwarta kung nakay mga alahas diha. Anhalan sa ako, pero di ako'y daghang kwarta. Gingong nakatake o ginadaling drogas ang ginakpan, tungod sa way klaro ini nga mga tubag sa mga pangutana. Okay, maagi mo mga iplano. Okay, nakabati lang ko ang istorya. Nagay ko mag-agi ang iplano. Maagi mo siya? Iplano. Iplano? Oo. Magatubang gihapon si Sumalinog og kasong kalapasan sa bagong firearms law, bisan toy gun ra ang iyang gigamit. Ubos sa bagong balaod, susama ra gihapon sa naggamit og tinuod nga armas ang kalapasan niini kun gigamit sa krimen. Magatubang usab ang suspect og sumbong nga alarm and scandal o grave threats.
Ryan Sorote, News 5.